Gan kay kumakaon. Kabalot yung ko ron-ron og Negros ron. Gan kay ko kumakaon ako fishball, na ako dingdong, na ako super crunch. Kanya ako nahugkaon. Kabalot yung ko na ron mga bataan na di sila mga hatag sa ilaha. Ya, oy. Paguan ko ni basin mabot ng mga bata ato. Grace na si Ate Ashley oh. Asa man? Nagkaunog makaon. Ay, daga na makaon natin Ashley. Uy, Napagay kataguan niya oh. Nasa likod ta. ikaw lang anto dito ron. Away man na ate Ashley. Uy, ikaw lang anto. Pala away man na ate Ashley. O sige, diri lang kahulat ha. Ikaw lang tanaw diri ha. Sige na. Sige. Yung kumatag anak ni Ron-ron og ni Grace. Palaway kayo. Lamig ako makaon. Di kuhatag nila, oy. Isa raman imong kuha. Urot, unta ni mo. O sige, unit tahaw ni kay balik ko adto. Why are you running? Why are you running? Kumay naman lagi ni. Ay, nagkaon manday ko. Kalimot ko da. No, buwan ako ani. Uy. Makaon niya. Uy. Murat na.